Maayong adlaw mga ka-code eskwela. Welcome sa atong lesson karon nga magisgot og unsaon pagbuhat og ASP.NET Core Razor Pages nga project diri sa Visual Studio. Okay? So karon na anak ko'y na-install diri nga Visual Studio 2022. So mo ni siya ang latest version sa Visual Studio no nga gi-release sa Microsoft. Okay? So karon kung wala pa niyo na-open inyong Visual Studio, i-open lang kung asa siya naka butang, kung dito ka sa start or asa siya nga whatever nga location sa imuhang computer. Okay? So mo ni siya ang main page niya nga mo gawas. Okay? So para makasugod ta, ato lang i-click ning create new project. Okay? So sa create new project natay mga lahi nga mga templates diri no. Kaning mga templates mo ni siya ang mga mga initial nga mga projects nga i-generate sa Visual Studio para sa imuha. Depende sa klase sa project nga imong buhaton. So natay mga laylay diri na console apps na ay uban pa na class libraries, okay? So mag-focus lang ta diri sa ASP.NET Core Web App, okay? Ato ni siyang i-click tapos click lang nato ang next. Okay, diri sa ato ang project name atong ato lang sang pabayaan as default nga web application 1, okay? Tapos ang location default lang ni siya kay dili akong gibutang sa ako ang separate nga drive, okay? Or pwede pud mo navigate sa lahi nga folder kung asa niyo gusto ibutang. Karon sa solution ato lang sang dawaton ning gisuggest niya diri nga default no nga web application 1, okay? So click lang ta og next. Diri sa ato ang next nga screen no, ang option na to diri is kaning framework or sabot niya unsa nga version sa .NET Core imong gusto nga gamiton. So naatay pinaka-latest niya is kaning .NET 6.0. So napunti laing .NET 5 o .NET Core 3.1 kani siya medyo daan-daan na ni siya nga mga versions. Okay? So by default nakaselect na ni danang 6.0. Ako ato lang na siyang i-select and then by default lang sa pod ato ang authentication type set lang sa nato sa none kay naatay separate pod ana nga tutorial series para anang nagisgot regarding anang authentication. Okay? So click lang nato ning create para ang Visual Studio na mag-prepare sa atong mga necessary nga mga files ug mga references ug mga libraries. Okay? So iyan na siyang i-generate tapos depende sa power sa inyong computer no, pwede ni siya dali lang ni siya or mataod-taoran pug ka. Okay? So karon na-create na ang atong project. Okay? So mao ni siya ang file structure sa ato ang Visual Studio Razor Core Pages nga project nga gi-generate. Okay? So kani siya nga mga files o folders diri ato ni siyang i-discuss sa sunod nato nga mga lessons. Okay? So sa kanunay uban nilang kuninyo o magpadayon kita sa pagtuon dinhi lang sa Code Eskwela.